Unsa marong adlaw ha? Lunes. Hi ninyong tanan. Happy Monday. Unang adlaw sa trabaho karon, so ay magtapol-tapol. Ay maglaay-laay kay kabaw ko mga uban din na pay hangover gikan sa shot pag Sunday. Banga na pugso na katong lawas kay kailangan ta mo kayod. Pareha rata. Una, shout out sa ko ha, o sa kumabasa akong suwat magtatampo. I-shout out nako si Joy, si Agaw Nathan, si Lightabs, og si Push Yumang. Mao ni ako ang mga first love. Hi ninyong tanan. And then wala oy basta mao na. Ya pagkahuman si Ika. Hi Ika. Oh, Ika ha gipermi-permihan na ta ka. Si Ika ang pinakagwapa na ko nga amiga. Daga pa ni kung mao kisay interesado ra ing nara ko i-PM ko kay tagaan ta mo sa FB ni Ika. O Ika ha mao na ni Ika. Daga para wana. Kortahan pag yun nara ninyo kung di mo kuan. Sorte kay mo ning Ika kay hugot pa kay ni. Sige, ari na ka sa tong suwat magtatampo. Madam, palihog man kog tambag sa akong sitwasyon. Itago man ko sa pangana Benito. Hi, Veneto. Hi, Benito. Salamat sa papadasin mo suwat ha. Basahon na ako nga basa nila ako taod-taod na pa ni mga January pa ni suwata. O tara dahil dong Benz. Kuan, na ako'y upat o lima nga pirmi mapakyas. Naa siya upat o lima ka mga higayon nga pirmi siyang mapakyas sa iyang pagpanguyab. Naan ako hingkod nga pang idaron-ron. Naapod ko'y trabaho. Good. Maayo ni kay basta manguyab ka, kwarta jud ang kailangan. Una na ako na date kay nakailan ako sa Facebook. Human nagpag-meet na mo, bitaw ko giingnan na mura daw ko katong wanted nga gipost sa ilang barangay. Kasakit ba po dani? Giingnan ka. Mura ko no siya wanted nga gipost sa ilang barangay. Giingnan siya sa babae ana. So move on. Ikaduha, nanguyab ko sa amiga sa ako barkada. Gibasted na pud ko kay mura daw ko niyag angkol. O angkol na sad arang-arang na lang ni kay sa wanted. So meaning but pasabot niya tiguang kagnaw. Kasabahis pa pud ani mo mga gipagpili oy. Sige sunod. Ay wala ko ni katawa ay kuan pero grabe kasakit. Ikatulo, nahigayon. Gipanguyaban ko, ako ang schoolmate. Napalpak na sad, kay unang date pa lang namo sa usa ka mall. Imbis mukaon-kaon mi og magstorya unta, gihimo naman noon ko niyag tigbit-bit sa iyang mga gipang shopping. Ikaupat, og bag-uhay ra gyud nako na pagpanguyab. Niadto jud ko sa balay sa babae kay tigaamo ra. Naibitaw na iya mama human giingnan ko na kung unsa man daw ako giplano, dili na ko modayon. Ikaw ante sa imong pagtan-aw dili ba madawot akong nawong? Mura ba ko wanted? Karon ante murag nawagtang naman ako paglaom na makauyab ko oy. Ug gikapoy naman ko sige ka busted pirmi. Huwat ko si mo tambag ante daghan salamat. Kuan Benito. Pahuway sa kay gasunod-sunod jud imong pagkabasted. Siguro sad ang imong gipangpili na babay, mga tampalasan og simod kay mga kasalbahes ba pud jud ani mo dag balibad. Ingnon maski ingnon man lang ka nga dili pa ko anda manguyab, ingnon pa jud wanted og murag angkol nya ultimo mama ni balibad. So ako pa nimo pahuway lang sa latangi sa nya pagtigom na lang sa kwarta o kuan na lang sa ang imong kaugalingon na lang sa atima, na lang sa ang atima na lang sa ang pagpanguyab kay basin ika upat man kaani na busted, basin ikalimahan na pud ni. So ang ako nimo ayaw lang sa ipugos, ayaw lang sa ipush ba, ayaw sa ipush ang pagpanguyab, pahuway lang sa siguro kay grabe mong pagbasted, gasto kay ka, total kung naamon po'y babae nga kuan, moabot ni mo nga hinsakto, di naman kakailangan mag-effort dayon kay musugot man dayon na, di na kapagastuhon og taman. Siguro sa high standard na kay ka. Kanimong mga gipang pili siguro na babae, grabe ka nang kuan lang siya siguro, wrong decision siya siguro. Wrong imong gipang pili kay pili ko nog kaning igo-igo lang ang itsura pero buutan. Ana baka na bang ayaw pamili og kanang grabe. Usak ko kay mo dili siya og padalos-dalos. Ayaw pa kuan, ayaw pa ayaw pag kuan ba, ayaw pag kanang
daso-daso dayon og panguyab. Siguro mailan ba nimo ang babae nga naay gusto nimo? Naa man ay kanang mga hint, naa na mga clue ba, mapakita man na og kanang motibo, ana na siguro ka move. Pero sad, Ayaw siya magsako-sako. ayaw, kuan. Matawahay. Taas kay kag standard. Wala sa kuingon nga, dapat sa lalaki, dapat sa nimong naong kay kailangan mubuon ang standard. Wala, kay nangutan naman ka na ko nga, sa imuhang naong, kung di bagyod madawat, kung dili, mabasted bagyod, kung ako, kuan ka ng, dili man siguro, depende, wako kabaw. Ay, wala ko'y giingon nga ko, grabe sad. Pero ako, lahi man ako ang Taste. type, lahi man akong taste. So, di siya ko makaingon nga, kuan, kanang sugtun ta ka, or kanang ibasted punta ka. Kay depende man na sa akong pagkailan nimo, kay ako, dili man lang naong ang mamatter na ko, char, di ba? Butang ta, dili na baya naong ang mamatter na ko sa kanang akong pagpangita og laki. Mamatter sa gyud ang number 1 ako nga pangitaan, no. Ako ambot lang ka na sa uban diha. Sa una pag yung kuan ni dili ang naong akong basihan. Ang akong basihan, no, kung stable ba, unsa kadaghan ang kwarta, naabay trabaho, na itinigo. Mao na ako ay ikaduha komedyante, o niya ikatulo day ng gwapo. Lagi mao lagi na. Practical ko nga pagkatao. Bahala gwapo pis kanan kadiha. Unya giatay kang dako wa kay kwarta, ako pay pirmi mo libre nimo. Ultimo pamliti gikan nga pamisita sa amo, ako pay mo hatag. Adto pa kamukaon sa mong paniudtog panihapon. Magayon-hayon ra ka wa kay gibitbit. Laos jud kag kabasted. Palamyonon man di kang hiyawa ka nganong nanguyab pa kanako. Karon mga practical lang mga tao. Dili ko anang gwapo-gwapo Mao na ikaw, mao lagi ta kung giyon pahuway sa ayaw sa pagkuan, pag daso-daso og panguyab, ayaw sa paghinaras diha, papahuwaya sa kay nagsunod-sunod imong kabasted, nagsunod-sunod sa imong kalugi kay syempre mo gasto gyud kag manguyab ka, no. Plete di ay unsam din na niya, palamyon pa nimo. Pahuway sa ayaw sa kay total kung naay babae nga kuan, sugton ra lagi ka, gwapa, maski gwapa pa kay ang babae, basta kay depende na sa imong pagkuan ana. Sayo para gyud siguro to, mabasted manggang ang ultimo babae mabasted manggay uso na manguyab ang babae mabasted gani hasta pagiglaki syempre mabasted. Okay ra na if it makes you feel better nga ingon ana daghan mong basted dili ra ikaw may nagagi ang uban gani hutda nagpag-asa di gyud maminyo. For sure dili gina para sa iya. Tiguang ulitaw magin ang uban kay ang uban tiguang daga, ang iba uban tiguang ulitaw kay ultimo babae mabasted, lalaki mabasted ana. Ikaw na pakipag-aso ka taas pa nang kuan. Basta mao na to. Ayaw hingkod na kuno. Basta kadang ikaw manggod ang imo magong gipangutana nako. Ante tanawa gud akong naong kung bastidon bagyod mura bag wanted or murag angkol or labayonon bagyod og naong, bastidonon og naong. Susdong dili gyud na mao kay ako pareho nako. Ako nga klase sa babae. Kung ang lalaki gani dili dato, at least makita nako nga kugihan, mao gyud na numero no kugihan na ay tinigom. Naisudang utok. Naisudang utok, ikaduha komedyante, ikatulo ra ng gwapo-gwapo. Sige na magsilbi na kung gwapo pero way post, gadako lang itlog. Naisudang utok. Way sudang utok, gwapo pero bugo. Way kwarta, way tinigom. Ay bahala uni ka dira kanay mong naong di na makaon kay total ikaedad nimo. Wagi hapon ay post. Kanang mga gwapo-gwapo, kanay gulitaw, inigkaminyo ana managkura ng tiyan. Whereas kung ang imong pilion dako nagtiyan daan, putot or di kay gwapo bahala na, pero nay kwarta, di gyud na mawagtang ang kwarta maski matiguang pa. Kasabot mo ana. ang kwarta mawagtang kung kamao. Ang kwarta mawagtang sa dyan ang kwarta pero ako giingon ba mawagtang mawagtang ang kwarta pero kung kugihan, di gyud na siya mahubas. Mao na siya kung tugdunan man gyud mga las, malugi mo or unsana. Pero ang kunang lalaki na diskarte sa utok, mutubo gyud gihapon nagbalik ang kwarta kaysa ay imong kuanan lang anang imong gikagulan imong naong nga di ba ka gwapo ana. Di gyud na magsilbi kay kanang gwapo katiguang ana. Wa gyud gihapon ay kwarta niya ilang kagwapo mawa. Lagi na ako mamili na lang taninyo mga guys, mga girls, mamili na lang taninyo dagkog tayan o nano putot bahala na dira.
ito murag tangkugo sa buwad, murag na inidurong na tipak, maski unsa pa na diha. basta naali daghang tinigom nya kugihan. Okay na jud kay na. Nya pakataw unta ana komedyante. Unya ikatulo kung gwapo, bonus na lang na. Ay di na mo matter ang naong ay okay na. Ako dili na okay ra ko ana. Susda. Mao na to ha. So Pan siguro siya kasi paspas siya kayo. Basta ikaw sa wrong sa di mong diskarte. Pero sa kuan basta mao na to. Wala okay. Ayaw paspasan hinahinaya. Dai, gastoy dapat paspasan yan kung kauyon ka na ko oyon kung di kay pagastuhon pa sakto ka paspasin na. Pero pahuway sa ha kay nagsunod imong pagkabasted. Mao na to ha. So Benito ay kaguol kung wa ko gayong di ka gwapo. Wala ayaw ba? Ang imong naong ayaw basihi di kay itsuraan ana. Basta mao na to kung ingon dili tanang babae ngitag hitsura saom nang hitsura. Siguro kay imong panguyaban batan-on nga hanaw pagpangutok or pa-show pa gipangita mao na mawala pa nag-mature pero ari kag mature na babae nga kaugmao na gipangita ay bahala nang gwapo-gwapo diha. Wa ko gaingon nga panguyab og parehang edad na ko ha kay gina na magsilbi. Wala na kana mga mid to late 20s ana ba? Ayon na. Yabo ay corona. Sige sa kayo. Nga akong gwitter. Sige sa oy, mayong Lunes niyang tanan. Benito, I hope na kay nakuha ato kong gisulti. Salamat kis pagtanaw ninyo. Salamat kis pagtanaw. Happy Monday. Og sa sunod na sad kiniente ni inyo Auntie Lira at your service mayong adlaw. Mwah.